So good morning guys. Natakaroon diri palitas to ang paliyahan. Grabe katugnaw karon kay kanang bagyo. Bahay na to tong paliya kung napubay nabilin sa bagyo. Oh, natagre oh. So taning ilawom sa kamaisan. Grabe tugnaw. Woo! Baga kay maisan ni tatay. Sorry kay paos gamay. Karon guys, subay ta din mag-spray ta kay dasigdag na kayo. One. Na kayo mga insekto. Unang subay-subayin na to. Kay gahapon wala ka subay kay ulan kayo. Grabe nag-clisma out ang panahon. Subay ta diri. Tindan luga. Yay. Pura usa guys kay wala ning kuyog si tatay Frido. Oh. May spray taron og mag-abono. Okay. Para mo dagko ang bunga. Ano na? Okay. Ini area ni ang magulang. Isan. Grabe hanga kayo relax. Hanga kayo mari sa bukid pero okay ra kay exercise. Tay di na mo ulan karon kay aron epekto atong i-spray. Kamu diha, kumusta naman mo? Wala ka man abot sa tubig, sa ulan, sa baha. Hope na safe mong tanan. Labi na tong mga naigo sa bagyo. Salamat sa Ginoo kay dire signal number 1 ra sa Zamboanga del Sur. O dito ra sa laing lugar na kuan ang bagyo. Kadrio doon na tas to ang palihan. Matang palihan dito. Tabi. Agay. Tag ina mo ulan ro no. Lag ta kay. Isa. Solo flight. Mingaw ka rin, mingaw. Bukid. Grabe itong ulan nagapon, way undang. Nagalit ka wala ka baha o ayo. Wala ka naigo ang mga humayan o maisan. Wala ka po'y hangin. So, lang lugar ang hangin. Tapos palihan o. Pero tara. Tuon. Karon ato sa subayo na atong paliya. Ito na batang mga spray. Bahay na to og dagko na bang bunga. Dagko na gyud. Oo. Healthy pa siya pero daghan gyud kayo. Healthy siya pero daghan gyud kayo kuan ulod. Ulod na leaf folder. Diyan ako kuan ko siya rin makuwang pero ulod. Tapos yung iskon. Para mamatay. Nagko na siya pero iki pa na siya harbison. Harbison na siya mga next week na lang para magkakawa sa timbang. Kana kayo bunga.
swerte gini mag tanom-tanom ta basta walay tanom, kugi lang, kugi may importante sa tao para yun siya guys, murag nani siya problema baga kay dahon pero kuan kayo, murag plastic hindi siya kung nasangit siya mahanglan nga atong ipabitay kaya aron hindot yung tubo ito siya makakaon sa kuan kanang ulod. Tugo na po taligsik hindi ko kapanguanin ulan na po taon mo lang ni iting ulan kung yan ni gali iting ulan pasilong ka siguro ta okay mabasa ta muna isa makadaot sa paliya ng ulan malata ang niyang punuan siya patarong ang kuan tubo ngayon tag di na maulan karon ay hindi pa kapag-spray ani yung mga yelo-yelo paon siya kay mo ni dugokon sa kuan sa fruit fly attract nila huwag niya dari sa balay sa payag kita diri masubay kita sa watermelon ni tatay nagko na ba so daot siya basta ulan guys ay daghan sa bunga sa ulan pag naabot sa ulan daghan sa bunga yan na lang ni pang konsumo parang New Year na magpalit og prutas kay mahal kayong prutas maintag din ni una-una og harvest sa mga kuan nagsunon og kamot ulan ron kay nabuno ko dapat na tayo ini guys, ini area hadri kini na side ako ning tamnan og extension og kuan paliya kay gwapo man ang paliya apa sa bunga ini ano daghan ito kayo siya og kay ulod kailangan na gid siya ihan ano kay sa ulod may sakit sa ulan ano kay sa ulod left folder ito ba kayo makaon og dahon
kabunga kanon mga bata nga bunga. Pag di namulan karon di ato na silang ispihan kung wala kaon man nga ulan man pasilong na tayo ulan kayo. Balik ako niya. Bye bye.